Usa ka babae nga magproseso sa iyang annulment papers ang gipusil patay sa Tagum City. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Gitapukan sa mga tao kini usa ka babae nga nagkadugo ug nagbuyod na sa gawa sa Tagum Historical Center sa Rizal Street, Barangay Magugpo, Poblasyon, Tagum City. Human kini gipusil sa wala pa mailhang sospek pasado alas 4:40 Huwebes sa hapon. Ang babae giilang si Erlinda Maghano, 29 anyos, usa ka OFW ug taga-poblasyon New Corelia, Davao del Norte. Sa inisyal nga investigasyon sa Tagum City Police, padulong unta si Erlinda sa iyang abogado aron asikasuhon ang iyang annulment papers. Dihang gitulan kini sa wala pa mahilang sospek ug didto na gipusil. Accordingly is magpa-refund atong muha sa refund atong wala man gud na process na iyang annulment papers niya. Nakabayad na siya mo to nagpa-refund siya kay wala man ma-process. Nakahayagom kini og duha ka sabad pinusilan sa iyang lawas, rason sa iyang hinanaling nga kamatayon. Sumala sa kapulisan, dunan nay nagkadaiyang pamilya ang biktima ug ang iyang bana. Mao nga nagproseso na ang biktima sa iyang annulment papers. Apan sumala sa kabanay sa biktima, wala matudpay panagbangi o away ang biktima ug ang iyang bana. Una ang nahitabo ang pagpamusil. Base atong yung mga pagumangkon, wala man daw sila yung away. Apan lakip gyapon sa ginalantaw sa kapulisan niya, posibleng motibo sa pagpatay ang posibleng away sa biktima o ang iyang bana. Lakip ang pagproseso sa annulment papers. Kining sa annulment papers manggod niya na although subject for validation pa, namagod may na-recover nga document nga nagka-claim siya og refund sa iyahang kuan kay wala na process ang iyahang annulment processing niya, naka-fully paid na siya. Moto nga gina-claim niya iyahang refund. Nakatakda nga makikistorya ang kapulisan sa kanhing bana sa biktima. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.